Hi guys! Nian na pod ko. Nagulat-ulat ko sa bus kay gaulan. Di ko magbaklay. Gikan akong post office. Wala jud guys. Wala jud diha akong package. Hala na ang bus. May abot na. Musakay ko. Musakay ko sa bus. Kiabot na ang bus. Musakay ko. Nana siya oh. Mapalong na po din ako karon kung ako lang isa. Okay lang. Ayan guys. Video ko. Nagpatalikod ko kay para. Nagpatalikod ko kay para di ko masam. Nakasakay ko sa bus. Nakasakay sinyo sa bus na lang. Ang bus. Ana ilang bus na rin. Nakasakay ko sa bus. Doon na bayanan. Gamay ra ang tao. Upat ka buo. Ay, sulod. Sagt Sicherin. Nalibre ko. Tsada ilang bus kay. Tsada ilang bus dire kay. Na ay asa ka dapit gusto. Na asa. Dili magmaskara sa bus. Ikuha na nako akong antiparang ay nabasa sa ulan. Dili maklaro ang gorilla. Kaiserstraße. Na isa ka babae, sige siya ang telepon. Bawal na ba ang telepon nila? Sige siya ang telepon na naman. Sige siya. Oops. Munaog na ko karong taon-taon. Ibig lagi mo nga yung pagkanino sa akin na kinay. Asa naman ko eh? Makalabay gani ko rin o. Magbagting ko. Tanawa na ay ilang bagtinganan dire o. Kung asa ka manaog, pagloko na na niyo. Asa naman ko? Josefstraße. Manaog na ako. Tinakot pakita sa babae kay labtano na ba na siya? Ja, und Bewegungsfahrt. Wo ich fahre ich gerne eine dicke Jacke Fahrrad, weil dann ist dann schwitzt. Thank you, boss. Kay imo kong gipasakan. To ana among boss. Lang, matabot na ko. Matabot na sini. Kay nalibre ko sa ulan. Wala ka ay ko, dili kay ko magbasa. Mura kong asin. Kaghadlok sa ulan. Oh, pwede naman ko dili magmaskara dili kay may tawo ako naman isa. Oh, may tawo. Pwede na di magmaskara. Basta may tawo. Okay lang. Asa naman ang akong disinfection? Uy, dili. Basta magsakay ko sa bus. Mag-disinfection din. Asa naman akong disinfection? Ibutang na ako to sa akong bulsa. Nagkabutang siguro sa akong box. Nagbutang ko gamay nga botelya. Alcohol. Sa akong disinfection. Wala lang hindi ko. Kung hindi butang ka ganito. Impossible. Impossible eh. Kung wala ko'y disinfection. Na ako man na yun naman kinapamanin akong bag.
Wow, man. Wash sini. Hasa man na kanina lang oh. Kay wa na ko nakita. So, this one kani. Pretty good siya. Ang akong disinfection ako nakabalaw og asa siya. Butang na ako ganiha sa akong bulsa. Or nabilin sa lamesya. Wala sa akong bag, wala sa akong bulsa. Pula na pud ang ilang kuan. Di na pud ko katabok tuploko na ako ni. Pwede man na di taplokon pero akong tuplokon kay para kabalo sila nga naakyo naghulatsan. Over kay ko. So, gaulan. Napod si Manong. Si Manong ba kay gahulat-hulat pod siya at bang. At tigos naman na siya. Di naman na siya Manong, tatay naman na siya. Isog kayong bisig. Gre na. Pwede na ako mag-model-model dari sa karsada. Model lover sa Cancun. Ulan pa more. Humot kaayo akong kuan. Dek. Akong puno kaayo. Puno kaayo sa atin. Maulit na dyan. Kuy si nanay in town. Asa bang jacket mo nanay? Nga naman in town kini sa nanay. Karon ako magkalikod sa nanay. Nga naman ni si nanay kay isog bas dugo ko nga nag-jacket. Wala si nanay. Agoy si nanay. Jesus ginoo ko. Agoy si nanay. Wa siya nag-jacket. Kapabadlong si nanay. Perting isugas to kong nanay. Nakainom siguro dos tanduay. Katugnaw rawa siya nag-jacket. Nagbako-bako siya lakaw. Mao kini among area. Dinhi ko dapit gapuyo. Mabisi kaayo. So, asa ang akong yabe? Ang akong yabe sa balay. Kay ako siyang abuyan. Ay, salamat Ginoo. May abot ra giting taon ko na ra. May abot ra giting taon ko sa amo. Thank you, Lord. Tanaw na ako. Naaba ko'y sulat. Naaba ko'y sulat. Tanaw na ako. Naaba ko'y sulat. Wala. Sarado. Ako sa among balayans. Ako sa taas gamuyo. Kasi mamugaw sa siya. First floor. 64 steps. 52 steps. Exercise. Walay elevator. Baka matalo nga sila. Ako ba yung manika yan? Ako'y taas kayo ko. Gusto mo yung tuyo. Muna ako area. Kapag kihapos ko. Hinay akong tingog kay. Madunggan ko sa mga silingan.
Mulanog. Nangatog sila. Kipang quarantine. Tanawa akong tanong. Nako'y tanong. Nako'y tanong. Nagawa sa akong door. Napagod ko'y tanong. Kung mangumpra ko, muni akong plan. Mangumpra ganito. Bira-biraw na. Bira-biraw na lang. Kung mangumpra ko. Muni ako yung isa ka sapatos. Tanaw na ako. Sulunong sa malan. Kaya naglimpyo ko pagkauma. Takan kaya akong takan yabi. Yabi ni Sanbi ko. Kung naay magpagtimpi din ako makita diri sa gawas. Kung kinsa ang naas gawas, di ako masudlon. So, yan ako sa among balay. Si limpyo na ko karon mo tawa. Sige, katuro ako. Hi Mike, it's Linda. Oh, see? Sila rin na. So, walay ang akong sapatos. Akong hubuon diri. Sa, hindi na ako ibutang ako mga sapatos. Kaya hindi na ako itamak-tamak sa sadug. Oh, nara oh. Diyan ako mga sapatos ipamutang. May din na kay disinfection. Lambay. So, ako mga butanganan sa sapatos. So, akong anak. Ang sapatos. Ang sapatos di sa akong anak. So, niabot na gid ko guys. Niabot na gid ko sa mga. Takan kay ko limpyuhon ron. Manlimpyo ko kay Sabado karon. Manlimpyo ko kani-gani i-arrange pa na. I-arrange pa na ako ni. Tanawa ako mga disinfection. Kini gi-order ni nako, i-order. Kani pari ni sa mga doorknobs. So naunsa naman ni akong kan puro na disinfection. Spray. Oh. So, ginoo ko. Mag-arrange pa ko kay murag daghan naman ko kay sa nga tanan na akong i-arrange din ni. Hoy, hello. Ang akong Aldership. Ang akong Mama Mary. Dakutan ako sa kandila. Sa'yo kay ko gilakaw. Grabe ka to. No. Binibugay na hinay kung tingog. Akong anak ka reklamo sapat daw kuno kay ko. Wa na gid ko lipstick guys. Wa na ko lipstick. So, hidagutan ako kandila para kay Mama Mary. Para kay Mama Mary. Wa pa ko nakapalit og kutsada kay ako. Wa pa ko nakapalit og bulak pero tanawa guys. Asin. Nakita na ako sa tindahan akong gipalit. Kay akong butang sa akong altar. So, pusporo. So, guys, babay sa kay mag-iilis ko. Minom ko siya. Kaya, tunaw kaayo akong ilong. Bye-bye. Unya na po da. Bye-bye.